Mayong hapon, Mindanao. Ako, si Sara Hilomen Velasco. Gisuspindi una sa DNR Davao Region ang operasyon sa Davao City Sanitary Landfill sa Barangay New Carmen human ang trash slide o pagdahili sa basura niadtong miaging semana. Busa ang mga barangay, iyahay og paagi aron mahipos ang basura sa ilang komunidad. Hinuon mihimo na og paagi ang lokal nga kagamhanan kalabot niini. Ani ang report. Bawal sa tagulabay yung basura nagto sa balite. Karong adlaw adto sa Napulo, Cagaw. Nagrekorida ang mga opisyal sa Barangay 5A sa Davao City human gisuspindi una ang operasyon sa Davao City Sanitary Landfill nga nahimutang sa Barangay New Carmen sa Tugbok District nga maoy labayanan og basura sa syudad. Kini human ang nahitabong trash slide o pagdahili sa mga basura niadtong Mayo 20 nga gikamatay sa usa ka individual ug pagkawala sa laing duha. So ang amo ang ginahimo karon naga pa-rekorida ko for stop sa paglabay sa basura diri sa amo ang collection point. Sumala sa barangay, nagtinabangay na sila aron mahipos ang mga basura ug dili mokatagpa sa kadalanan. Ang mga residente, ginapundo lang sabuna ang ilang mga basura sa ilang mga balay ug mitambag sa ubang residente kung unsaon pag-manage sa ilang basura. Ginabutang nang namo siya sa silupin niya. Mo lagi nang ibutang sa sako ingon ane niya. Mo nang ilabay dito sa balete niya kay bawal man di ay i-safe lang. Ibutang lang diri siya. Isambay. Pwede siya ma-minimize na itong basura by like natay proper waste disposal, like pwede ta maghimog compost pit sa likod if ever na mag-ano lang sa kung katong mga nabubulok di nabubulok. Apan hangyo sa barangay sa sentro nga matabangan sila nga makolekta gihapon sa LGU ang ilang basura, ilabi pa nga sa maong barangay na himutang ang usa sa mga dakong palengke sa syudad. Ginakuhaan pa og pahayag ang Davao Centro kalabot niini. Sumala sa DNR ug Environmental Management Bureau o EMB-11 ang pagsuspindi sa operasyon sa sanitary landfill paagi aron mahatagan og higayon nga makapatuman ang LGU og slope stabilization measures ug uban pang angay himuon subay sa RA 9003 o Ecological Waste Management Act. Hinuon misaad ang LGU nga tumanon ang mga kinahanglang requirements ilabi pa nga nag-issue ang DNR-11 og notice of violation niadtong Marso 19 tungod sa pag-operate sa landfill nga walay discharge permit, napakya sa effluent standards ug dili saktong leachate treatment system. Sumala ni Councilor Tec Ocampo, ang chairperson sa Committee on Environment and Natural Resources, doon na nailuna alang sa bagong sanitary landfill duol sa midahili nga landfill, isip dugang kalabayan ug basura. Currently, we are approving the budget for through SB number 1 para po nga madungagan nato ang budget para makompleto nato itong mga kinahanglan nato diha sa atong bagong sanitary landfill. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Sara Hilomen Velasco, 1 Mindanao.